Karong buntaga guys, moadto na pud mi sa GKK Natuling para motambong sa ilahang fiesta ni San Isidro Labrador, ang patron sa mga mag-uuma. Halin sa kanlaon guys, nagsakay mi og multicab paingon sa Barangay Puso. Unya, human ana, magbaklay na dayon mi paingon sa Natuling. Ang mga taga didto naanad na kaayo sa dalan nga more or less 30 minutes ra ang ilahang lakwon nga makaabot na sila sa kapilya. Pero sa among eksperyensya, halos 2 hours may nagbaklay tungod sa kalisod sa dalan, no, sa kakanaog nga agianan o grabe nga kainit sa adlaw. Dili lalim ang among debate, no? Kapoy kayo, singot, sakit kayo ang among mga tiil, ang bagta, moral kag mahutdan og kusog. Naay part nga kinahanglan pa jud namo nga mo tabok sa sapa, no, para makaabot ra gayud sa ilahang kapilya. Og dira ako mas nagbilib pagyud kay naay usa ka gamayng bata nga walay pagduha-duha nga siya mismo ang ningbugsay aron nga kami makaabot sa piyak nga kwan sa sapa, no. Gamay pa siya pero nakita nako ang iyang kabuutan ug ang iyang pagserbisyo sa uban. Kay imagine ka nga sa kadaghan na mo, no, nga sige o pakadto pakari, pero siya wala gyud siya ni reklamo man, no. Ug while naglakaw ko sa maong dalan, daghan kog mga na realize, no. Una na diha, no, atong nag-eskwela pa ko sa seminaryo ug nagkuha og philosophy aron unta mamahimong pari. Grabe kayo ako ang kinatawag nila nga idealism. Abi na ko sa una, ang kinabuhi sa pagkapari kay puno lang sa kalipay, comfort, no, misa, pagwali, ang ginarespeto sa uban. Abi na ko sa yon ang tanan basta ang pagkapari, no. Pero karon nga naa na ko sa gawas o kauban nako ang mga pari, especially sa kay Father Job nga gina-invite gayud kami niya, no, sa area aron ma-experience na mo ang kinabuhi sa area, no. Dra na ko nasabtan nga dili gayud lalim ang ilahang kinabuhi. Kay ang mga pari dili lang man sila mo celebrate og misa ug mohatag og mga sakramento sa mga tao, sila pud mismo nga mobiyahe pa sila bisan sa lisod nga dalan, moadto sa mga lugar nga lisod maabot para lang makahatag og mga sakramento sa tao ug makaserbisyo nila. Maminaw sa mga problema sa katawhan bisan sila mismo mikapoy og naapoy mga problema. Moampo para sa uban bisan usahay or most of the time sila pud mismo nagproblema sa ilahang personal nga mga problema. O well, naglakaw mi sa kainit sa adlaw, kaingon ko sa akong kaugalingon nga kung kami gani igo rami nga mo bisita aning lugara, how much more sila ba nga sige raw balik-balik aning lugara, no, para makahatag og sakramento sa mga tao. Usahay dali ra kayo nato sila ma-judge, no, kung masayop ang ilahang umili, malate sila o dili na to gusto ilahang style of leadership. Dali ra ta mo react o judge or maging reactive, no. Pero usahay makalimot ta nga dili day sila robot, tao sila. Kay kapuyon sila, masakitan, mahadlok, masayop, ug usahay mabugatan pod sa responsibilidad. Kay dili lang man pagmisa o paghatag og mga sakramento ang ilahang obligasyon, napod sila yung mga opisina naghihatag sa atong mahal nga obispo. Ang pagkapari kay kinabuhi sa pagserbisyo, sakripisyo o paghatag sa kaugalingon alang sa Ginoo o sa katawhan. O ang mas makahilak nga realization nako kay daghan sa ila padayon gihapon bisan kapoy na. Padayon gihapon bisan usahay wala sila ma-appreciate sa ilahang kaayo. Kay bisan gamay nila nga sipyat, i-judge na dayon sila. Padayon gihapon sila bisan lisod ang dalan, no? Literal man or spiritual.
Mao nga karong adlaw hinaot unta nga dili lang nato tan-awon ang pari nga pari lang sila. Hinaot makita nato ang ilahang sakripisyo, ilang kakapoy, ang ilang gugma sa ilahang bukasyon. O basin pinaagi ani nga experience, ma-remind pud ta nga ang pagserbisyo sa Ginoo dili gayud siya sayon. Pero matahom kung gihimo uban ang gugma ug pagtuo sa Dios. Busa from time to time always na to i-pray ang ato ang mga kaparian nga hinaot hatagan sila sa Ginoo og usog sa lawas ug sa espiritu nga sa ilang kakapoy makakita gihapon sila og kalipay sa ilahang bukasyon ug napadayon silang mamahimong kahayag ug instrumento sa gugma sa Dios ngadto sa katawhan. Kay usahay ang mga pari nga perme nato ginapangayuan og pag-ampo, sila pod mismo nagakinahanglan sa atong mga pag-ampo. Thank you everyone. God bless. Keep safe. Bye-bye.